Maayong hapon mga higala ug mga igsuon ano sab kita kini ang inyog nga tuwa nga programa sa TV Apologia Punta Argumento gipangulahan ug gipangluhan sa Lay Catholic Apologies International ano na sabi niyong ubos nga alagad ug gisun sa pagtong Katoliko Sir RJ Sano uban ni ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagiskot sa mga butang nga may kalimbigitan sa atong pagtong Katolika. Ato kining sugdan ang atuang hamubo nga programa pinaagi sa pag-ampok. Kanta ng palihog sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na malangit nun. Salamat kay Ginoo sa panahon ug higayon nagihatag nimo kanamo niining maong kahaponon nga diin gitugyan usab nimo kanamo unta Ginoo niining mong taknaa imong tang ipadala ing balang espiritu aron magtuto sa mga nahunag kasing-kasing aron matagpulo nga magagawa sa mong baba kini nagikan gayud sa imong kabubuton ug usab Ginoo panalangini ug ubani ang among mga kaigsuonan nga nanimati nagtan-aw ni imong programa unta imong ibubo kanila ang grasya sa pagdawat sa mga kamatuoran nga imong gibilin diha sa imong simbahan. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo ug sa panabang sa among langit ng Inhang Santa Maria. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga midangop kanimo ang tanang mga wala midangop kanimo ilabi na ang mga mason among itugyan nga naha kanimo. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. So welcome again sa tuwang programa sa TV Apolia Punta nga gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International. Ano yan sabi niyong ubos kalagat sa pagtong Katoliko Sir RJ Seno. Uban ni ko ninyo sa usa ka takda o higayon aron na para gisgot sa mga butang nga may kalimbigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa tulo na to ka social media site ang ato ang RJ Horolan Seno II TV Apolia Punta ug usab sa to ang duha ka tawag ining YouTube channels ang RJ Seno II TV ug usab ang atong Kuya Apologist TV. Sa wala pa nakapag-like, nakapag-follow sa to ang mga page, i-follow ninyo, i-like ninyo, i-share ninyo kay para mas mudaghan pa ang tawag ining mo follow sa to ang mga page. RJ Horolan Seno II TV Apolia Punta Argumento ug usab sa ato ang Kuya Apologist TV. To ang tawag ining isa ka page nato. Nya kaloyos Ginoo ang atong mga page ka ang page nato karon ang RJ Horolan Seno II TV Apolia Punta Argumento gikan adtong December first week niya pagduha gyud ka bulan niya nakuha na to ang 5,000 from 1,000 subscriber nakuha na to karon ang 5,000 subscribers followers pala hindi subscribers followers so daghan kaayong salamat ug congratulations sa to ang tanan nya pwede pud mo makasend og stars ni ining mga to ang gitawag og page ug usab sa ato ang mga YouTube channels i-subscribe niyo katong sa wala pa nagka-subscribe subscribe ninyo ang Lay Catholic Apologies International Official ang atong RJ Seno II TV ug usab sa atong Kuya Apologies TV. Pwede sab mong mag-send dinhi og super sticker, super chats and the super thanks. So daghan kayong salamat ug usab sa atong mga kaigsuonan nga mga Katolikong tawag ining kanunay nagtabang, nagsuporta nining mga atong programa. Daghan kaayong tawag ining salamat tungod sa inyong tabang kining ato ang program is naagi hapon mo tinagalod naman pud noong pugo na naagi hapon din na sa social media unya nagkahinay-hinay na taog dako nagadako ang ato ang programa at the same time kung nagadako tong programa nagadako pud ang ato ang tawag ining mga obligations so mo na until now nanginahanglan pagyud kaayo kami sa inyohang gitawag og tabang sa katong gustong mo tabang suporta ni ining maong tawag ining programa, pwede ninyong ipadala ang inyong suporta pinaagi sa ato ang mga account numbers na-account din na sa inyong mga screens nga to ang GCash account number ug usab nga to ang mga bank account numbers pero ang problema kay ang video pay karon nagsige kog check sa akong video pay di ko makasulod kay ambot kuan siguro tawag aning na siguro sila system kuan tawag ining giayo siguro nilang ilang system. So mao na og pwede pud ninyo i-message sa ato ang page kung via remittance ang inyong pagpadala. Munang daghan kayong salamat na himo mong dakong kabahin niining ato ang gitawag og programa tungod sa inyong tabang daghan tang tawag anang nahimo dinhi sa ato ang program. So karon man gud naka-decide ko kay katong ato ang sakyanan actually katong sakyanan sa Falcon Fire ang Falcon Fire Auxiliary under sa Lay Catholic Apologist. So sila ang ato ang service arm mag-rescue sunog mga naay tawag ang madisgrasya mo rescue. So ang ato ang isa ka arm sa Lay Catholic Apologist sa TV Apolia Punta Argumento. So gawas nga nagtudlo ta og pagtuo naaputay pagtabang pud sa ato ang mag-isig ka tawo via emergency response. So
Karon kay ang unit is nalubog naman siya. Kay wala lagi maintenance, wala na kuan. So akong ginahuna, pwede na to siya gamiton. Ako ang ipaayo at ato ang tawag ining i-revive ang iyahang kinabuhi. Pagkahuman gawas nga magamit siya for rescue, pwede po nato siya gamiton nga tawag ining mag-public preaching ta. So mo na ako ang plano unta, duyugan ko ninyo, ubanan ko ninyo ni anang maong gitawag og plano kay paggawas ani nga to ang social media nga tawag ini nga project, social media nga program is naaputi project pud sa field. So mahulog kung naano na siya, makadagan na siya, okay na siya. So mabitbit na nato itong mga libro, mabitbit na nato itong mga sound systems. Pagkahuman ato ta sa kalugar dito ta mag gitawag og public preaching. So kana. So duyugi ko ninyo, uban ko ninyo ni anang maong gitawag og plano kaysa mukuanta, kaysa gitawag og mopalit ta og bag-o. So Ginoo ko. Dakuan ang utana ko. Sus maabot og 250 bisag surplus na. dako kayo. Naguna na lang ko gihangyo na lang ko daw akong manghod kaysa ko man ang manghod ko sa kinan. Gihangyo na lang nako nga ana ba ako na lang kita na lang tawag ining mo paayo. So kana nya ang seminar nato this coming Sabado ug Domingo is madayon siya pero via online na lang. Kay ang face to face is karon is mga 17 or 18 lang ang nag fully registered yun. So abot pasabot di gyud kaabot og 20 kun naay face to face. So di gyud na to pwede nga mapurso na to ang face to face. So pero ang online online lang ato ang himuon yan via Zoom nga to ang himuon nga tawag ining platform this coming Saturday sa hapon magsugod siya alas 2, mahuman siya alas 9 sa gabi nya pagkahuman mga alas 8 na sa gabi mahuman rather. Alas 8 sa gabi pagkahuman ana open forum na magud na 8 to 9. Pagka Domingo sa tawag ining buntag magsugod og alas 8 sa buntag mahuman na siya og alas 12 sa udto. So di na pud kutob. Then after ana magplanning na ang team, magplanning na mo katong sa bag-o nga batch, magplanning na unsaong pagpalambo nato nga mutikang ang LCA, mutikang ang Lay Catholic Apology sa bawat lugar kay para ma-establish nato nga ang tawag ini nga mga defensor katoliko sa bawat lugar nga sa bawat lugar nga tawag ini nga atong gitawag og maadtuan. Ay Ma'am Sheng, may hapon ni mo Ma'am Sheng. Ngayon nagtudlo pa ni ba pa ni kakuan, pa ni kagawas. Okay. Sir, hey, thank you sir sa pag-share sa atong programa. Daghang nagkikasalamat. Ug maayong hapon nimo din na og Ma'am Sheng. Sir Paul, may hapon nimo sir ug sa imong pamilya, ingon pa niya sugod na sa taan ni sir. Mayong hapon diha ingon man sa yes po. Mayong hapon. Ma'am Filipina Susmina, mayong hapon nimo ma'am ug sa imong pamilya ug thank you sa makanunayong pagtabang pagsuporta ninyo atong programa. Daghan kayong salamat. Sir Ogso Daroca, mayong hapon nimo sir ug sa imong pamilya. Sir Erson Casas, mayong hapon nimo sir ug sa imong pamilya. Sir Eugene Ramirez, mayong hapon nimo sir ug sa imong pamilya ng panya kanang ubang sekta nituo nga si Kristo Dios pero dili mo sila motuo nga si Mama Mary ina ng Dios. Wala di ay mama si Kristo. Mao nang ang ilang Kristo nga gituuhan Sir Eugene, lahi nga Kristo kaysa Kristong gituuhan sa mga apostol. Kaya ang gituuhan na Kristo sa mga apostol na may mama. So mabito nga sa pagsulat sa balang kasulatan, wag na nahitabo nga wag gibutang ang pangalan sang mama o kinsang iyang mama. Nagpasabot nga ang mga apostolos kaniadto giilan nila ang mama sa tuang Ginoong Jesucristo, gitagaan nila pagtahod. So karon kini nga mga higala nga mga di Katoliko, di man gani halos moingon ganig mamamiri. So but pasabot anang mao mga tawahan na di na maong Kristo ang gituuhan Kristo sa mga apostolos ang ilang gituuhan. Okay, Sir Art. Sir Art man Sir Ray. Wala lang sir, nag 5,000 followers. Congrats jud kayo sir, dagan kaayo minalipay. Ug nanapod naguol ang mga alam mo na sir. Gani sir. Ihak na po lang nila sir, ihak. Yang ato ang Kuya Apologies TV, katong dati nato nga TV Apologia pong argumento, nga pages nabot na po siya kag 400 something. So nagtubo, nagkadako siya So kana bahala gipanghak na ilaw. Sige, hatag ko na sa inyo. Ang katong Lay Catholic Apologies bisag daguol kay ko adto pero wala magkikitawag ining mahimo magtulo na kabulan karong February. So manang makaingon ko nga sayang ato pero gikuha mo to siyawa to. Sir Jorami Lucino, i-subscribe din ninyo ning at inyohang atong kauban sa buhat Sir Jorami kining iyang channel Kim Mix TV. Uban sa Kuya Apologies TV. So daghang salamat sir og subscribe ninyo. Okay Sir Nick Sanico, yes sir, congrats sa tanan. Kaya tungod ninyo tungod sa inyo hang natawag anang walay puas sa pagsubaybay ng programa kining ato ang program is naagi hapon og mas milawig og midako pa gyud.
Okay, Sir Emilio, may hapon nimo sir. Sir Arnold Torrente, may hapon. Ma'am Sheng, thank you sa pag-promote sa pag-promote sa tawag ining page channel ni Kuya Ajoy. Okay, ay Ma'am Filipinas Mina sir, I hope okay ra mo diha tanan after yes po sa kaluoy sa Ginoo. Okay naman po. Ang grabe na apektuhan Ma'am Filipinas is dito sa kuan sa tawag ining Davao de Oro. Diri sa Moa is mga 5.5, 5.6 something ang kakusog. Nya tingala yo kay kining balay man gud gabog ka na man gud ni kanang dili na ligon ba. Pag muuyog murag gyud giduyan mo nang tan-aw ko sa mga libro akong kuyawan gahapon kay akong anak mga anak na gawas. So mo na nga ni gawas ko kay simba ko ug mukusog gyud to at least ma-safety na ako ang tawag ining mga anak. Okay, Ma'am Annalisa Uso maing hapon ni Ma'am ug sa imong pamilya. Sir Paul, matuman jud na sir basta itugot sa Ginoo aron dagang mga sulpot. Opo. Kay kagahapon na ay nag-inform sa ko kagahapon nga diha daw sa Meruhas adli sa Davao, diha sa Meruhas na din mga sulpot nagwali-wali na nagdala og kuan, nagdala og mga sound system trompa. So nga kung una pag maabot ng panahon nga makadaga na mahitabo na kana atong iatbang puhon. Pag bisag sila atbangan nato, dili ta magkuan-kuan nga mag-establish pa og unsa na pagtan-aw na sila buot tangan dayon og tawag anang trompa niya kung sa kuan ba sungagon na miritso ba. Salamat sa pag-promote Ma'am Sheng ha. Sir Erson, Sir RJ mas maayo gyud katong naisip ni Sir Rodelio nga dili nimo basahon ang mga comments sa mga nagsamok-samok sa imong channel kay mosulod gyud di ay sila. Maayo kay Sir RJ kay mabutata gyud nimo mo gani sir. So tama. So babasahon na to primero pero pag ino na to nga pasudlon sila nya di mo sulod di na nato basahon ng ilahang mga komento ana na lang. Sir Elias Gomera may hapon nimo sir from Diplahan, Zamboanga, Sibugay. Mayong hapon og sa inyong imuhang pamilya may mga kaubanan diha sa Zamboanga, Sibugay province. Sir Eugene Ramirez, God bless po sa inyo sir o sa imong pamilya. Ingon pa niya hinaot nga daghan pang mangutana na katoliko nimo para lumalim ay opo sana po. Itugot ang tana sa Ginoo. Okay, yes idol. Si Raymond Diane. Sir Jocelyn Salamanya may hapon nimo sir og sa imong pamilya. Yes, si Ma'am Sheng mo kini mailhan ako si Ma'am Sheng ang nag-type kay ang iyahang G is GIE. Okay, Sir Francisco Botaya, may hapon sir. Sir Gerson Milliard, may hapon. Sir Emilio, gusto na ko unta mo apil anang seminar sa RJ kaso diri man ko layo. Good, wala problema sir, bayo online lang. Online lang imong ipaagi sir. Mas maayo man gusto mo apil ka kay para at least bisag unsa ta kalayo, connected gihapon ta via internet and social media. So kung daghan natang manalipod sa pagtong Katoliko, at the same time after magud ana natay weekly formation nga himuon. So pinaagi na mag-set na pug og tawag ining adlaw nga tan-aw na ko kanang dili ko maapikihan ba. Kay na magi panahon nga sayang man gud og dili ko maka-live every day kay daghan magud mga igsuon nga nagtan-aw ba sa to ang program kini pa lang karon wala pa lang ko up to 15 minutes na ko 39. So naani mga 39 ka mga tao nga mag-appeal. So gawas ana gusto na ko siya nga daily gyud ang kining program nato, daily ang atong live streaming gawas nga maghimo tag klase per week. So every week naatay kung sa kuan pa ba ladderized ang ato ang unsa ni ladderized ang ato ang himuon nga mga topics. So ingon ana Sir Emilio. Sir Francisco Botaya, good afternoon sa imo sir ug sa imong pamilya. Kaya yes, nag-communicate na si Sir Jorami og si Sir Kuan, Sir Ray. Sir Nick Sanico, Sir RJ, i-appeal mi sa imong mga pag-ampo nga mamahimong malampuson ning atuang mga paninguha kay og mamahimo ning malampuson sir. Ako'y palit ay puon sir, mag-ampo gyud mi. Salamat kaayo sir, salamat kaayo. Uban na kanunay sa pag-ampo labi nag ang atuang katuyuan sir, ang kini nga tuang paninguha nga mapanalipdan ang pagtuo sa simbahang Katolika. So unta sir, madayon unta na. Okay, Sir Ronald Redondo Regidor, maayong hapon nimo sir og sa imong pamilya. Hapit na gyud ang atong seminar sir this coming Saturday na. Sir Pinciano Wabena, maayong hapon nimo sir. Sir Ben Docena, maayong hapon nimo sir og sa imong pamilya. Si Pipoy Selva, member di ito sa Tunto por Tunto. Naana po na ilaing kuan ba? Naana po na ilaing tawag anang usana. Naana po ilaing kanang termino. Sa kuha diri, tungod mo nila Sir Jeremy ug ni Sir Ray ba? Kini ay nalang. Ay nalang. So daghan na po kay ni kuan, amor atuan na lang. Sana kanang atuan na lang national words.
Nagklase pa si Ma'am Sheng, gool baya kayo to gabi kay ang iyang palanggang miming nawala buntag na ni uli. Basta lang kalaagan ba ng iringa. Okay, solid supporter Sir Michael Andre, may hapon mo sir og sa mga gitawag og pamilya. Thank you sa pagsubaybay always. Okay, aka na sa FB sa Ramo ba? Sir Romelo Sadalieno, yes po sir, may hapon. Ang salamat sa imo, sir, nakakatuon ka ayo ko tungod nimo nagamit po. Ay maayo maayo sir. Salamat po kayo. Sir John Paul Nazareno, may hapon nimo sir og sa imong pamilya. Sir Jeffrey Desierdo, may hapon nimo sir og sa imong pamilya. Sir Army Tormon, may hapon nimo sir og sa imong pamilya. Nakita na ko sa news ni Kuya Kim na di ay pare ng babayo og applicable ba siya na ba mabasa sa Bible? Wala sir. Sa tradisyon sa gitawag og mga apostoles, ang simbahang Katolika never gyud nga mag-ordain og babae nga pari. Sa mga pagano naa sila mga babae nga mga pari kaniadto. Pero sa atong simbahang Katoliko tungod sa Jewish tradition nga na-adapt nato kanang gitawag og patriarchal concept, patriarchal tradition. So dili pwede nga ang babae mangulo sa gitawag og simbahan. Same sa pagtulon-an lagi tulon ni San Pablo nga always ang asawa magpailalom gayud sa iyahang gitawag og bana. Mao na ang mga babae dili pwede gitawag og mahimong pari. So mao na nga ang bawat sa Kristan mga lectors diya sa altar kanang mutabang sa pari, kanang moasa sa pari sa panon sa misa, bawal ang babae. Ngano man kay kanang ilang function na dadin na gi-prepare sila para sa gitawag og pagdawa sa sakramento sa ordin. So ingon ana Sir Army Tormon kanang ang kuan man gud ni Kuya Kim is kuan man gud siya kanang grabe ka kuan matanawa na protestante. Sir Anik Rizani may hapon nimo sir og sa imong pamilya. Sir Erson Casas, Sir RJ unsa imong opinion about sa upat ka mga bayo sa Revelation nga ang conclusion ni Eli Soriano ang mag-amigo daw to sila, ambot lang nila. Actually sir dili ato pwede i-take purely literal ang nakabutang sa Book of Revelation. Kibisan gani ako di ko basta-basta mo interpret. Mo interpret anang mga nakasot din ngano man kay dili siya mamahimong fix ang interpretation kay naay mga information nga nahitabo na unya naa pa mga information nga mahitabo pa. So mo nang dili ko mohatag og conclusive interpretation sa nakasulat diya sa Book of Revelation. So ana lang sir. Okay, Sir Clyde Fernandez, may hapon ni mo sir og sa imong pamilya. Sir Angela Angel Queens, may hapon ni mo sir og sa imong pamilya. Facebook mo na ako manood kay Luto Sudan. Mauman. Sir Janero Talaba, may hapon ni mo sir og sa imong pamilya. Na ako'y ask pro unsay sitas nga ni angkon si Jesus nga siya Dios. Salamat bro RJ. Actually, mabasa man nimo na sa St. John chapter 10 verse 30 to 33. Yan pag-ingon niya nga I and my Father are one. Unya pagkaman ang buti pasabot ana nga niangkon siya nga sa Dios manang batuhon siya sa mga tao. Nya mingon man ito mga iga mga iglesia na sa umo nga tawagan kana siya kuan man na kanang usa sa buhat dili oy kanang pag-ingon niya nga I and my Father are one, naghisgot na nga same sila og nature sa ilang aman, implied na nga giangkon ni Kristo nga siya Dios. Nya pagkaman ikaduha abot sa 34-35 gi-confirm ng Kristo, wala niya gideny nga dili siya Dios. Ang ano man tungod kay suko man tong tawag ang mga presyo kaniadto, ningon man sila nga tao ka lang apan nagpaka-Diyos ka. Pero ingon si Kristo, di ba? Sumala sa kasulatan, di ba mga Diyos pod mo? So buot ipasabot, iyang gi-affirm ang iyang nature, ang iyang pag-angkon nga siya Diyos. So mo nang mabasa sir, St. John chapter 10 verse 30 to 33. Sir, yes, okay, nanguwag sir, nakita jud og agianan ang hearing. Mao. Okay, Sir Paul, tonto por tonto di Silva, si Babia, abil po to. Mao. O tanawa lago nang dili gud pagkatunto gud nila. Di man kag gipangitaan pa og version na kung gibasa Grego na, original na language sa New Testament na, gipangitaan pa kunya og version anong salin, pagka makita ang gini mo tama gyud na. Membro sila sa tunto por tunto. Sir, good evening sa imo sir. Sir, doon sa oras ang online. Actually sir, ang online seminar nato Saturday and Sunday 2 PM sa Saturday magsugod mahuman siya 8 to 9 PM. Pagkahuman ang Sunday is magsugod siya 8 AM mahuman siya 12 noon. Duha lang ka adlaw na sa sir. Bali unom ka topic, unom ka proper decorum sa nga tuwag i-present. Pagkahuman ang kadtong mga balaod sa LCA kay pre-membership man gud siya. Okay, then pagkahuman ana mo na panahon na nga maghapag tag bawat degrees.
Kaya ang Lay Catholic Apologist mura po ni siya og kuan, mura po ni siya og Knight of Columbus nami per degree, first degree, second degree, third degree, then ang pinakataas katong fourth degree. So mo na sir. Sir Pinto Renato from Batu Leyte. Maayong hapon nimo sir ug sa imong pamilya ug uban ni Sir Fernando Umapas maayong hapon. Okay, Sir Ramil Ialas matud pa ni Babia kagabi sir kay dili daw siya kaminosan pero wala gyud kabut-kabutangan sa iyang kamino sa logic meditation. Mao gani. Siyempre mingon nga mali daw ang ako ang pangutana. Mali daw ako pangutana pero ako ang ipakorek, dili man pud siya makakorek. Oh, so buti pasabot ang ingon na mali ang pangutana pero wa sa kabalo ug asa dapit ko na mali. Ikaduha, kung namali ang ako ang gitawag og pangutana, mali to iyang tubag. Nga naman kaya ako ang pangutana, gisuber pud nako sa iyang gitawag og tubag. Nya ikatulo, ang katong uno ng utana nga MCGI pod, katong limbro ni Soriano gihapon sa Ramil, ang iyahang tawag ini pangutana sa kuha is kanang about sa kuan, about sa tawag ining Katoliko ba San Pablo, ingon ko sumala sa kaysayan. Mo to iyahang reconfirm sa kuha. Kung tinuod ba to? Nga pagkaman gisumpayan niya og tawag ang Biblia. Sa kuha, katamag mga Katoliko, di kata Biblia lang. Munang naatay gitawag og kasaysayan kung sila ang ato ang katubang. Kag gipugson magid kun niya pabasa og Biblia. So nibasa ko sa Biblia, nibasa ko sa kitong kasaysayan, di hikog siya. Oh, nya pagkaman mo na style nila basta oras gani nga maipit, di na sila maminaw. Mo na nga ay di pwede. Oh, so di bisa pagwasan ni angkon pero at least nakita nato ang iyahang pagkamembro sa tunto por tunto. Okay, Sir Canadian Bisdak. Uy, may hapon na mo na sir og sa imuang pamilya og sa tanang mga Filipino community nga naadto na sa Australia, maayong hapon. Hapon naman gud diri sir Canadian na Bisdak. Okay, salamat sa always sa pagsubaybay sa programa. Sir Jerwin Torres Lagnasan, may hapon nimo sir og sa imong pamilya og ingon pa salamat sa kalinawan nga amo na usab ay sa iya na simbahan Katolika sir. Okay, wala na klaro si Kuya Kim oy kay mga fake news na about. Actually, meron na daw siya mga ebidensya. Pero kung imuhang i-confirm dito sa mga standing facts, for example, katong December, ingon siya lang, walay kuan. Ano, makinaamog yung mga references, kan ingon nga, walay makapiho yun sa petsa sa pagkatao. Pero ang simbahang Katolika, piho siya eh. Naas yung mga dokumento, nga kanang, before sa mga dokumento, nagipangkot sa ubang mga istorya, sa gikot sa mga laing sekta, gikot ni Kim Atienza, naan na dokumento ang simbahan before pa nagipangkot nila. So, simpre, ang bawat information nga ila ang ipabarog basta naay mo contest na tan-aw na pud na ang date kung anus agi present anus agi sulti ang maong information. So kung ang ilang information mo ni na wala daw ko lang kitan pero naay latest discovery nga oy naagi di ay nga naman kay nakasulat pa man ni si Kuan si Pope Saint Hippolytus de Martir, nakasulat pa man siya 215 na nagsaulog na sila. Kunya pagkaman ingon na si Pagano 270. So but pasabot mas una ang celebration sa mga Katoliko kaysa sa mga Pagano. So buti pasabot existido kani adto ang celebration sa piyesta sa Pasko sa pagkatao sa ato ang Ginoong Jesucristo. Di lang sila maka-celebrate publicly tungod kay persecuted man sila. So ana lang ang kalain ng kaniadto karon pero ang point nag-celebrate ba sila? Yes. So mo po na nang daghan sa mga informations nga one side lang ang iyang gipresent Sir Paul. Sir George Set may hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Sir Ray, sir okay lang i-drop nako ang chan. Ay no problem sir, i-drop palihog sir. I-drop sir kay para at least ma-subscribe pod maka-subscribe pod ang atong mga subscribers sa iyang channel. Okay sir, kanang mga pastora sa Burn Against. Burn Again sir, Burn Again. Sunugon pag-usab. Sir, og uban pa nga mga kulto, di na mao, tagai ko sir verse sa babasa kay na ay pastora sige ani sa akong agaw. Actually, sir, unsa nga klase nga topic ang ato gihatag mamahitong sa mga verse sir. Kay wala problema mohatag ta sir. Mohatag ta. Nya kining ato ang kuan i-required po nako ang katong mga naka-appeal nga ni aging seminar. Hapit nga nahuman nang ako ang verse finder. Kini ako ang asa ba to? Dili lang hay pakita nako sa inyo kini. Kini ako ang verse finder. Naatan din ako ang mga bala. Mga kapitulo o tawag ining bersikulo. So after sa seminar, i-required na ko silang tanan nga mo acquire ani. Nga naman importante kaayo ni nga kuan. Importante kaayo ni nga tawag ining dokumento. Nga naman kay naatan din ha. Nya ang ato ang ginagamit is katong common version, di mapra sa kuan nga mogamit to daghan version. Pero kini
isa lang ka Biblia ang ato ang ginagamit. Ginagamit nato, ginagamit pud nila. So ingon anak kay para at least dili lisod dili lisod pangitaon. Okay, sige pa. Sir Pintorinato, ask lang ko Sir RJ sa imong opinion about sa misteryo sa kahayag. Kinahanglan ba natong sundon ni si Pope John Paul II may nagpuno ni ini actually sir wala tay obligation nga mosunod. Pinaka number one kay wala gideclare sa maong Santo Papa declare as the dogma of the Catholic faith or gi-oblige ta nga mosunod. Ikaduha devotion man gud siya. So depende na sa tuwa og mosunod ba ta o dili ta mo mosunod. Pero ang sa kuha sir, ako ang opinion sundon ako tong gi-confirm sa mahal nga birhen sa Fatima og sa kadtong sa 12th century sa panahon ni Santo Domingo og ni Blessed Alan de la Noche. So katong tulo ka misteryo di ko mogamit atong uban. Kay possible na ay naglimin din ng theology nga tawag anang kontra sa pagtuo sa simbang Katoliko gigamit ng maong mga termino ha. So mo lang ako ang opinion sir Pintorinato. Okay, dili punto por punto sir tunto. Mao gani. Tunto por tunto. Nangaihaw ang do kasulpot gabi mo ugaan na niya. Kuya, pag na, wag mo akong maliitin. Bakit naman kita mamaliitin na matagal ka ng maliit? Di lang ko kag Tagalog kayo ba niya napanyak busti suluag pa na maglisod og istorya. Okay, Sir Ben Lucina. Sir mo beral gyud ng tunto por tunto mo gyud. Ambot dili ako nag-imbento na ha. Nain nag-imbento na diri sa tuwa. Tunto por tunto. Ang ako, okay, hi, nalang, mo muna ako Okay, bro, naay sa yes po sir, naay certificate niya. Diya sa certificate, diha na mo ibutang ang inyong mga gitawag og serial number. Kay kami sa LCA, di ka basta-basta mo angkon, di sila ka basta-basta kaangkon ni LCA sila, nga naman kinaami mga codes, nami mga serial. So, pag pangutanong, LCA, unsay code nimo, pag di ka memorize, din LCA. Posible nga wala sa memorize, pero di ko mutuo, kung sa kwan pa ba, magduha-duha kog tuo, na LCA baka o hindi. So, kana. Sir, Sian Michael, Sir, mayong hapon, full tank na ang atong ambulansya, nagpark this kilid, Sir Dam na. Ikaw ba? Ikaw, sir ba? Kana po, ato na, ambulansya. Nga naman kay, kapag nato nagibalik-balik, matanawa ha, kita mga Katoliko basta mabasa tag Biblia ato agyon ang pagkapinan og kasaysayan kay para isiguro nato nga ato ang interpretation is klaro, inuod, dili lang opinion. Wa ta magdrawing og kamatuoran kung dili atong gisulti kung unsa ang gisulti sa mga standing facts subay sa ato ang pagbasa sa gitawag og Biblia. Mao na nga ato ang sa ilaha sa may tawagan ng ilahang ginahimo mag-create og mga pangunang-una nga di mao. Tanaw ba? Palagi ka lang nagbabasa sa history. Hindi nila alam na ayon sa nakasulat sa banal na kasulatan, ang Diyos mismo ang nag-utos na magbasa tayo ng kasaysayan. Wala laban tayo. Dakong diferensya na. Tama, ambulansya na lay kulang ana. Sa katong wala pa naka-follow sa to ang page siya, i-follow ninyo. RJ Horolan Sano de Second TV Apulia.argumento og sa to ang mga channels Dalay Catholic Apologist International Official RJ Sano de Second TV usab nga tong Kuya Apologist TV unya pagkahuman katong sa mga Katoliko na gustong mutabang kay until now nang hinahanglan kayo mi sa inyong tabang labi na karon nga nanapog ko nakitaan nga dapat i-project na pud nato. So pag ma-project na nato na mag-uban-uban ta musuroy-suroy ta bisag asang lugar nya pagkaman dito nato to pang ukoy-ukoyon tong mga protestante magwali-wali sa klasada labi na kalang na yung mga kasaulugan Katoliko. Pag maayo na next year puhon na Cebu dadaon ta na niya pagkaman mo on na magsuroy-suroy dito mga ilang tag permiso po sa simbahan para atis tagaan ta nila og kon nga authorized ta nga maglaro-laroy diha. So ingon ana nga to ang buhaton. So katong gusto mo suporta sa programa ipadala lang ninyo ang inyong nga tawag in suporta pinagusto mga account numbers nga nakon na sa inyong mga screens o Gcash account number nato bang account numbers nato o pwede sabihin ninyong i-message sa ato ang Facebook page po kung bayar remittance ang inyong tabang daghan kaayong salamat. Sir Edgardo Pael maayong hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Sir Danilo Dasigaw ang nakadaot ani mga miyembro sa MCGI bro nagasigyog paminaw kang Soriano ang feeling nila mga si Soriano na usab sila ay bisan pag si Soriano ang ilahang tawag ng feeling lang sir pero nagpabilin ang kamatuoran na kanang ilahang magipangsulti puro bot-bot na nya ang pinakapait kay ginagamit nila ang kasulatan ginagamit nila ang Biblia subay lang sa ilahang kaugalingong tawag ining interest. Tanawa ra ko to kagabi di ba nigamit og Biblia kay kuno di daw Katoliko sa San Pablo kay
Iglesia ng Diyos daw. What's ka ba? Nga Iglesia ng Diyos, dili man ang pangalan sa Iglesia ang gitukod Kristo. Di man ganun sa lalos ka-identify unsa kalainan sa proper name o tawag ining common name. Gikot nila ang kuan, gikot nila ang tawag ining kuan. Gikot nila ang kining 1 Corinto 1 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 2 nga iglesia ng Dios nga atong gibasa common noun, dili siya proper noun. So ang nahitabo magud na ilang gidungag-dungagan, nag-create sila mga butang, nag-create sila mga panguna-una nga dili maoy realidad, gitudlo sa gitawag og mga apostoles. So man nabi sa pag-usa kamilyon nila i-feeling nila nga sila Suryano magpabilin ang kamatuoran nga but-but ng ilang gipasakupan. Okay, no problem sir, no problem. Okay, Sir Ben Docena, kanang mga ngaral nga babae sama sa mga pastora nga dili dapat maoy modala sa simbahan. Okay, sige sir. Naatay tawag ini nga mabasa na sir nga pahilumo na sila. Tanaw nato sa gitawag og tempaha. 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa 12. Kinahanglan nga ang mga babae makakat-on sa hilom ug sa hingpit nga pagpaubos. Dili ako mutugot nga ang mga babae magtudlo ug magmando sa mga lalaki. Hinunua kinahanglan magpakahilom lamang sila. So dili pwede. Nya katong tawag ining sa simbahan na 1 Corinto, tan-aw na ko wa ko kalimot. Tan-aw na ko ha, daghan mo gyud ko badlist diri. Dali lang ha. Ayun. Okay, akin ni magpandong man din sa iyahang tawag ining buhok. Mag-ampo. Okay, busa tungod sa mga anghel kinahanglan at asa ba tong tawag ining pahilumot na mga babae sulod sa simbahan. Dali lang. So isa to sir sa 1 Timoteo kapitulo 2. Ako atong tawag ining ipangitaon tong isa. Panganod asa na ba to? Ako lang ihatag karon taon-taon Sir Ben ha. So katong na 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo tawag ining kuan. Bersikulo sa ba to? No lampas man. Okay, kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa gitawag og 12. Okay, katong diya sa iglesia pahilumon dili lang ha. Kasulatan ayo busali. Sige lang, ako anang tawag anang ko anon. Okay, Sir Islander atubli po na may hapon mo sir. Pwede ta makapalit ana sir. Ay pwede kaayo. Pwede kaayo sir pero isiguro na ko ang Katoliko gid ang mamalit. Pero sa imo sir no problem. Pagkatong tawag anang musukan sa mo ang di Katoliko di na ko nihatag. Ano man gamiton pala ng nila ipangdukdok nga sa ulos Katoliko. Tanawan ang Biblia, di ba? Tuagod na sa may ilahang tawag ining gihimo. Instead of tarungon nila pagbasa ang tawag ining Biblia itudlo sa tarong sa mga Katoliko, gigamit nila ang Biblia isip martilyo para idukdok sa ulos mga Katoliko. So mo na nga kuan sir. Wala problema sir, maka-acquire mo ana sir. Sir Jerry Sinoy may hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Mautong imong panya wala pakita si Babia kay si Silva na naman palaspas posible si Babia nagsulod tingali to rosaryuhan kay di. Maupod. Posible. Sir Francisco Butaya, Sir Ajay, si Padre Siano ubod ba? Mag-Lucas or Mateo lang lagi siya every time. Ministro man gud siya, sir? Ministro man gud siya. Pari man gud siya. Same sa level ni San Pablo. So, yung ana ang kuan Sir Francisco Butaya. Sir Army Tormon, sir sa Revelation chapter 16 verse 17, nahitabo na sa Middle East og sa kinsa man to ang upat ka anghel nga nagluib sa Ginoong Jesus. Ako sa nang karuhon ng 16-17 Sir Army Tormon. Okay, Sir Laurel Lavilla, may hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Sir Ramil Iyala, Sir RJ, pwede ba ta maka-purchase anang imong finder? Ay, opo, pwede kaayo. Pwede kaayo, sir. Okay, bisan na no problem, sir. Actually, sir, sa seminar man god, dito mo na ito ginapresent unsaon sa paggamit. Kay daghan kayo ang uban man god, daghan kay pangsulot ng mga seta, so makabantay ana nga daghan kay tag mga take notes nga mga teksto sa Biblia kay tungod sa ato ang gitawag pagpamilya, pag-abot sa atubang namo di ito magamit. So dito sa ato ang seminar, after sa pre-membership seminar, naatay kung sa kuan pa kanang gitawag kanang debating team lecture ba nga para sa tanan nga unsaon siya paglugit-lugit sa sita sa gamito nato ug sa sita sa gamito nila. So naatay ingon ana nga formation sa LCA. So ang tawag ining mahitabo mas maayo pud to sir kung di mo mag-appeal karon sa umaabot nga mga trainings dapat na amo para at least ang mahitabo is kabalo mo gamit unsaon to paggamit tong naa sa kuan sa kanang tawag ining setas nga nakasulat. For example,
kanang giingon din na sa kuan, kanang giingon din na sa San Juan 1:1, o di ba, kanang pagka Dios ni Kristo, ang palusot ana sa mga kuan, ang palusot ana sa mga iglesia ni King Kong, yung man sila nga akana una-huna ra na sa Dios. Kanang pulong din na nagrefer na sa una-huna sa Dios. So buti pasabot dili existido. So unsa may nga tong hawid, dito ta mohawid sa word nga with o kanang sa word nga da. O nga naman kay ang word nga da nag-specify na sa subject or sa noun nga gisgutan sa maong gitawag sentence. So ang specification sa word nga na dili siya spoken word kundi person. Mao nang pag-abot sa preposition with, ang buti pasabot side by side kauban gyud. So dili pwede nga ang mingo kag pulong nimo nga nasim mo na huna dili existido, dili mo na pwedeng imo mauban. Pag iyong kauban existido side by side distinct nga existed. So ingon ana ang mahitabo, sir. No problem, sir. Maka-acquire man na, sir. Okay, Sir Sian Michael. Yes po, maraming salamat, Sir Sian. Sir, di ba sa San Juan 20:33, 35, di ba mauman ng setas ang gigamit ni Eliseo Soriano nga siya usap pod ka Dios? Tinuod ba nga ang context ana? Actually, sir, kanang word manggod nga Dios manggod din na tungod sa background manggod sa mga Hudyo. Sa gitawag og kining mga sa mga pagano kaniadto kay limang kag 430 years kung silang naulipon sa Egypt. So ang buti pasabot ang mga terminong gipanggamit nila na kalabutan or naa siya tawag ining connection or background dito sa ilang gikagikanan nga mga nasod. So pag ingon nila nga mga Diyos sab mo tungod kay ang mga tao kaniadto basta nakigahom ang pag-ila sa mga tao kaniadto sa mga pagano usab pud ka Diyos. So ingon ana ang ilahang gitawag pangunauna. So anang giingon ni tawag ining ni Ginoong Jesucristo nga mga Diyos sab mo nag-refer na sa ilahang gitaog posisyon at the same time giangko ni Kristo ang iyang divinity. Kaya ang gisulti sa mga pare sa 33, tao ka lamang apan nagpakadiyos ka, nagapunting dito sa divinity, nagisgutan ni Ginoong Jesucristo nga ingon siya ako ug ang akong amahan usara. So ingon ana, sir. Yon na konteksto nga ana nga Dios is mga judge timpa 20:33 San Juan 20 o pagkabanahon naman siguro na, sir. Okay, tan-aw na to ha. Kanang ingon nimong San Juan kapitulo 20 bersikulo tawag ining 33 to 35. Tanaw na to ha. I-check do na palihog, sir. Kay ang 20 San Juan, sir, is kuan lang siya. Tawag ining kutob lang siya o 31, sir. Palihog na ko na, sir. Sir Louie Orseda may hapon nimo, sir, og sa imong pamilya. Sir Noel Dumayak may hapon nimo, sir, og sa imong pamilya. Pwede ra sad bro nga member ta sa Elisa. Pwede kaayo. Pwede ko kaya bisag tawag ka ng kuan, magpamembro ka tanan, pero pag set gyud nimo imong priority, sir, og asa ka kay basin naay panahon ba nga magdungan og meeting ang LCA, CFLAB og CFD, so maglibog ka og asa ka moadto nya puro importante. So dapat naa kay priority, sir, kung asa ka tawag ining magpa-member gyud. Pero wala problema nga naa kay mga membership ana nga mga grupo ilabi na pud sa mua. Okay, sir, nindot unta makadiskusyon pod nimo pohon, sir, basi makaadto kog Bohol by April siguro pohon. Ako anang agian dito. Okay, sige pa, Sir Ariel Romanos Habilis, maayong hapon nimo, sir, og sa imong pamilya. Sir RJ Canusa ang Biyernes Santo diha sa Pinas. Impaha tan-awon nako dinhi sa ko ang tawag ining ko, di man gud nako makita. April, sir, mag-April. Wala mo akong cellphone diri. Tatanawan ako sa kuang kalendaryo, sir, ha? Kalendar. Okay, tanaw sa nako kadali, sir, kay para kaning kano man anong dili man ko maguto kalendar. Okay, February, March, April, mura og April 7, sir. Ang ato ang tawag ining kuan din April 7 ang kuan, ang tawag ining wala maggoy ko andiri mga tong holiday niya. April 7 basta first week of April la, sir, ang Semana Santa, Sir Emilio. Okay, Sir Ben Docena, maayong hapon, sir. Okay, Sir Joey Bugtong, maayong hapon, sir, ug sa imong ma'am ug sa imong pamilya. Na malagi 678. Sir Lidran, maayong hapon nimo, sir, ug sa imong pamilya. Okay, kinsa pa, Sir Waki Diaz, maayong hapon nimo, sir, ug sa imong pamilya. Okay, sir, bro, maapas ko. Ay, no problem. No problem, sir. Actually, pahaw sa ona ko ni i-message sa lang nga to ang page Sir Junior Talaba. Mo ni ang link, sir. Pakiclick lang ko, sir, palihog. Kasi na nako ang link, Sir Junior Talaba.
Nya pagkaman i-message sa atong page sir, nya pagkaman dito nimo ihatag dito mi mangayog information sa imo sir. Okay, makalingaw kaayo mao gyud, mao gyud. Okay, sige sa pa Sir Eduardo Limos may hapon nimo sir og sa imong pamilya. Sir Aris Rabi, Sir Luigi Anthony Plaida, Sir Erson Casas, St. John chapter 10. Oh. Mo ta kung gusto ti ganina sir. Sir Erso, Sir CJ Paras Abesia, kinsa pa maayong hapon kanyo tanan din na sir ug salamat kayo sa always yung pagsubaybay sa ato ang gitawag og programa. Okay, so balik ta. Okay, so kita mga Katoliko basta mo mutudlo ta kung sa kuan ba package man gud na pag Katoliko ang ato ang katubang, ang ato ang i-present biblical, theological, philosophical, logical, and historical. Wanang atoa. Garon, pag protestante ang ato ang tawag ining kaatbang, dili na pwede mo gamit din na og theology. Kaya kung mo gamit din og theology, musamot og kalibog ng protestante. Nga naman, tungod kay naay mga terms, naay mga termino nga tawag anong di man. Kita maganin mga Katoliko, magpait na magitag sabot sa simple mga terminos teolohiya. How much more sila? Diba? Nya at the same time, kung sulti tag background, ang ilang una sa mga dili Katoliko, higot kaayo sa nakasulat lang. So dili sila mudawat og mga pagpasabot ilabi na sa background, sa tradisyon, sa kultura, sa mga writer nga nagsulat sa balaang kasulatan bisan pa og kung sa kuan pa ba valid ba nga dapat gamiton siya. Pero tungod sa ilang pangunahuna nga Bible alone mo nang maglisod ka gamit og kuan, maglisod ka gamit og tawag anang theology kay di man sa kasabot. Samot nagpilosopiya. Mugamit ng pilosopiya. Maglisod sila pagkahuman mugamit ka og tawag ining kining logical. Ikaw pay balihon nga kitay illogical. Nya pangutanon nimo what is logic? Di pagka mao unsa ng logic. So ana ba? So ang ilaha is purely nakasulat lang gud sila. So kung kita ang makatubang, kung kita mga Katoliko, puro Katoliko ang tawag ana makatubang, mugamit ani anang tanan. Pero pag sila atong katubang, duhara nga atong magamit. Biblia o gitawag og kasaysayan. Ngano man, kay diha man nato sila pakungon sa gitawag og kasaysayan. Diha man na sila mga madukdukan ang ilang ulo tungod sa kasaysayan nga ato ang gigunitan pag present nga kanang ilang gitawag og panabot dili gyud na or wala gyud na mamao subay sa kasulatan nga ilahang gitawag og gibasa. So, ingon ana para ato gahapon, ingon nangutana sila nako San Pablo ba gitawag og Katoliko? So mala sa kasaysayan. Ngano man kay ang Biblia dili man siya tawag ana libro nga biography sa mga apostol. Never ka makabasa sa Biblia nga gidetalye ano sa tao sa San Pablo, sa unsay iyahang tawag ini nahuman, unsang pundok ang iyang gipasakupan, unsang pitsaha siya namatay. Ingon ana ba? So, dili ka makabasa mo nang mutan-aw ta didto sa gitawag og kini kuan, sa gitawag og kaniyang biography base sa detalye nga gisulat sa mga historians. Mo nang mo paingon ta nga ang San Pablo Katoliko nga naman tungod kay ang history mismo, ang mga historian mismo na ay mga ebidensya nga kining San Pablo Katoliko ni. Kanang Pablo nga naa sa Biblia Katoliko na. So ingon ana Sir Ken, Sir RJ, tinuod ba na kung ang tao mamatay kay nagbigti, dili daw misahan sa pare? Yes, sir. Tinuod na, sir. Tinuod na. Wala lang ko kabalo sa Novus Ordo karon pero ang traditional rites is di gid na misahan. Nya napa kung sa traditional teaching pata karon di ba ganin na ilubong sulod sementeryo sa simbahang Katoliko. So ingon ana, sir. Sir Edgar Rios, Sir RJ mayong hapon matud pa sa mga born agoy kaning naong ni Ginoong Hesus nga ginaampuan natong Katoliko piki daw. Nya na sa tinuod. Di magili sila baton ng larawan, nya mingon ni sa piki da. Mingon yung piki ng maong gitawag og butang nga dapat na sila kanang ilahang giingon kamatuoran para ato ng ilisan. Pero mingon nila sa piki na dili na tawag anang mao nya upod sila iilis. Di ba? O ikaduhang tawag ang argumento, makaingon gid sila og piki, nga naman tungod kay sulpot lang man sila. Wala man sila ikuan, kisa na nawagbi. Si Lovely. Dili man na tawag anang kuan, dili man na gitawag og kanang wa man nakig-uban sa mga apostol kaniadto kang Ginoo sa kaniadto man di sila kaila, wa sila kaila. Man may gusto nagpiki pero pangayo og tinuod nga kuan. Pangayo og tinuod nga imahe ni Kristo para ato ng ilisan di pud na sila kahatag. Mo ni diferensya nila. Okay. RJ, mutana ko nimo unsa kalainan sa doktrina sa Catholic o sa Orthodox.
sa basic doctrine doktrina sa Iglesia Katolika o sa Eastern Orthodox is pareho ra gyud siya, sir. Pareho ra siya except lang in particular ilabi na kanang sa kanang bitong kanang otoridad sa Santo Papa mo ni wa nila dawata. Tuo sila nga naa Santissima Trinidad. Tuo sila tawag ining tuo sila sa gitawag og mga santos gani napagani mga santos nga ilang-ilang nga wala na to mailhi. So na halos kung tanaw na to ang first, second, third hangtod sa 5th century halos mga fathers simbahan puro naa sa eastern churches kani adto pero mo lagi na nisimang lang sila sa karon nga tawag ining panahon gikan atong 1054 hangtod karon. So wala yung mga kalain except lang sa pagdawat sa gitawag og Santo Papa, sir. Yan ang mga particular dogmas nga wa nila dawata mo nahimo nila nga tawag ini mga kung sa kuan pa mga irihis ba kumbaga. So ana Sir May Hodine. Sir Arman Tormon, sir kung maabot kung karong umaabot seminar ninyo sir live lang ba hapon na sa mga nakapalo sa YouTube o Facebook, exclusive lang sa sir. Naatay tawag anang live seminar kanang basic apologetics seminar. So after ana mga mag-set siguro ta og February man ta karon mga March katapusan. Basic apologetics seminar is kuan siya tawag ining live siya. Naka-live siya kunya mo ato atong hisgutan ang mga basic doctrines pero kana man gud sa LCA pre-membership seminar nagsugod din sa foundation sa bilang isang depensor simbahang Katoliko. So pinakauna is focus mi dito sa ecclesiology. And after ana mga balaod sa LCA mo na exclusive lang gud sa Sir Army Tormon. Okay, Sir Robinson Cabando, may hapon nimo sir o sa imong pamilya. Orthodox, importante kaayon nila si Maria o mga ay opo na. Except lang sa kuan sir, except lang sa mga dibulto. Ang ilaha is icon na lang ilaha, wala sila mga statues. Nabata na sila ba kalaban na nato o kalaban ni Saint John Damasin ni atong 787 AD. Kasi sila biyan na ang nisupak atong sa iconoclasm. Sila din nang guba sa mga rebulto. Pero ipabilin nila tong mga icons katulad mga pictures lang. Pero katulad mga rebulto ipaguba to nila. Muna ang Second Council of Nicaea naghatag og tawag ang desisyon nga tama walay supak ang pagpabarog or ang pagbaton sa mga dibulto sa mga santos. Gawas-an ng mga gitawag og mga icon. So ang gikan anang panahon na ang sa Eastern churches wala sila dibulto, ang naalang sa ilaha is kanang mga icons lang sir. Okay, dili man taon to Katoliko aglipayan man to, di pa. Sa mati kuan. Nabay pangutana din ako ang nakuan, ako ang nalaktawan. Okay. Sige ba si Katolik siguro nang kuan kato siguro nang kanang babae nga pari. Karon pa jud ko sir nga magdebate di ay pud ning Catholic kay si Bradshaw o si Attorney Bacalaso. Yes po sir. Di lang kayo sila Bradshaw o si Attorney Bacalaso ang nagdebate, daghan pa. Saint Athanasius versus Arius. Sila Saint San Alexandria versus atong mga Iris kani atong mga sila Macedonios o sila Nestorios, mga obispo to. Even sa Second Vatican Council, puro mga obispo ang nagdebate. So, ana sir niya, pagkauman, ang kanang issue manggod about kay Bradshaw o Attorney Bacalaso, actually kami, isa same ni og baruganan ni Attorney Bacalaso, Sir Paul. Okay, sige Ma'am Sheng. Ma'am Sheng, Sir Ray, padayon niya, amping kanunay sir. Nganong dili man sila misahan, sir, ang pinakaunang rason manggod, sa simbahang Katolika nganong dili misahan tong mga nagikog kay una ilang giilog ang katungod sa Dios nga mokuha sa kinabuhi sa tao. So ingon ana sir, subot pasabot walay katungod ang ako ang kaugalingon, walay katungod sa pagkalas sa ako ang kaugalingon. Ano man kay kini ako ang kinabuhi dili ni ako. Gihatag ni sa Dios, buot pasabot gikawat sa maong gitawag og tao ang otoridad sa Dios sa pagkuha sa kinabuhi ni anang maong gitawag og tawhana. So ingon ana mo na pinakauna sir. So nahulog nga nagpaka-Diyos po Diyos sa iyang kaugalingon. Kaya sir may nikuha-kuha sa iyang kaugalingon og kuan nya pagkahuman magpamisa pa. Mo nang maingon sila nga dili pwedeng tawag ining misahan ngano man kay ang iyang gibuhat insulto na sa Diyos. So mo na sir. Okay, di ba tinuod bro RJ ang mga pare sa Orthodox sa mga minyo? Yes sir. Pero ang ilang mga patriarka mga dili minyo. Nga naman kay ang mga sa Eastern Orthodox Church manggod pag gusto kang mahimong patriark o sa tuwa mahimong obispo, dili ka pwede minyo. Dapat kuan ka tawag anang single ka kung baga na kay profession kanang gitawag og kanang perpetual vow nga dili ka magminyo.
Pero katong ilang mga ordinaryong pari, pwede silang dili bawal sa ilaha ang pagminyo. So mo na Sir Houdini. Okay, nagkaayos na sila Bacalso og Socrates. Actually, wa mo sila mag-away. Lahi lang gyud og tawag ining baruganan kay kami ato di Bacalso same mga traditionalist. So Sir Bendocena, Ma'am Michelle, unsa complete name sa YouTube ni Sir Jorami? Katong mix TV kini sa Sir oh. Asa bato mo ni ang tawag anang kuan ni Sir Jorami. Mo na Sir mo na Sir tong tawag ining kuan Kinamix TV. Mo nang link kay kuan ni Sir Ray. Okay, so katong sa wala pa nagkuan, sa wala pa nag follow sa ato ang page, i-follow ninyo RJ Horolan Sano the Second TV Apoloya.argumento and also sa atong mga channels Dalay Catholic Apology International Official, ang atong RJ Sano the Second TV ug sa atong Kuya Apologies TV. Nya until now kini ato ang programa nang hinahanglan kaayo sa inyong gitawag og tabang. Si bisan kinsang gustong mosuporta ug motabang nining maong programa ha, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang, inyong suporta pinaagi sa ato ang mga account numbers kag account din na sa inyong mga screens. GCash account number nato ug ang ato ang mga bank account numbers. O pwede sabihin ninyong i-message sa ato ang Facebook page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong gitawag ug salamat. Muna mga higala magsuon kini nga to ang topic, kini nga to ang gitawag topic karon nga mingon sila ang libro kay Sayan walay bilin na kung pagtong pamatudan usa na kada kong bakap. Usa na kada kong bakap. Nga naman dili ta makasabot sa nakasulat sa balaang kasulatan kung wala tay background sa gitawag og kasaysayan. Nga naman ang Biblia mismo nag-ingon pagbasa og kasaysayan, ang mga salmo nag-ingon kinahanglan ta magbasa og kasaysayan. Unya sa ilaha dili pabasahon. No, isulti ba na sa balaang kasulatan kung wala nay bili ang kasaysayan ilabi na sa pagsabot sa balaang gitawag kasulatan. O tanawan ng gingon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15 kanang gingon nga ang tibuok kasulatan ang unahuna sa mga protestante na Biblia na dili oy kanang panahon na wa pay Biblia na nahimugso ang panahon na wa pay Biblia nga nahimugso ang gitawag panahon na Old Testament pala kay kung atong iatra sa verse 14 gibasa na ni Timoteo sukad pa sa iyang gitawag og pagkabata. So buti pasabot existido na daan ang maong mga kasulatan katong gingon San Pablo nga ang tibuok kasulatan gilamdagan sa Dios. Inspired by God. So mo na pinakadako nga diferensya kung sila ang magbasa o kita ang magbasa. Katawa sila, dili man daw sa tawag ini nga Biblia. Remember nga ang discussion is about the information nga nasulti sa Biblia o gisulti sa kasaysayan. Wa ata maghisgot pagtuo diha. So manang i-establish nato ang information kung tinuod ba na o dili. Diyan diha ta nato ihatag ang pagtuo. Mabato gabi ang ato ang argumento kung si San Pablo ba tawag ini Katoliko, gibasa unang information Katoliko ba San Pablo, pagka man ato diha nato mingon tinuod gid ay nga kining maong mga apostoles Katoliko gid kay San Pablo Katoliko man pod. So ingon ana ang ilang ginabuhat is pagtuo na unang information dili pwede. Ngano man kay mas mulabaw ang imong emotion, mulabaw ang imong emotion kontra sa imong ebidensya ang imong gitawag og gihawiran. Mo na nga bisan pag-usaon nimo gibasa nimo kasaysayan adi ko motuo ana kay tawag anang kasaysayan lang man gilang lang na nimong kasaysayan. Mo na giingon nga fallacy of suppressing the facts. Gisuppress nila ang tawag ining kamatuoran. Okay, Sir Army Torbon, Iglesia Filipina International man siguro to sir nga ilang pari pwede mag-minyo. Yes sir. Ang Orthodox churches pwede magminyo ang ilang mga pari. Ang tawag ining Iglesia Filipina Independiente magminyo gihapon ang ilahang tawag ining mga pari, pero kanang sa Iglesia Filipina Independiente dili na tinuod ng mga pari. Pari-pari ra na. Pero kanang sa Orthodox tinuod gyud sila nga mga pari. Minyo lang sa tua is ang atong disiplina sa ato ang simbang Katolika mahitungod sa pagkapari is dili sila minyo. Nga naman kinaa sila gitawag og vow of celibacy. Gitawag ko ng perpetual vow nila ba nga dili sila magminyo. So ingon ana Sir Army Torbon. Sir Gerson Milyar, dugay ko nagdepende sa Katoliko, wala pa ninisikat sa mga YouTube ug Facebook. So dili ko miyembro sa grupo, lahi pud akong pagdepensa. Wala problema sir, kaya basta binunyagan ta. Nate katungod gaman nalipod. Ang advantage lamang gud po og naay grupo kay kanang kung sa kuan ba collective ang knowledge nga ato ang nakuan, ato ang naangkon kay daghan man ang nagtuon, daghan ang magtudlo. Ya dili lang kay kami na mga pari nga motudlo, at least mas mulig-on gid siya, di ba? Kung grupo gyud.
Serbendo na, yes po sir, no problem. Ma'am Geraldine na Vicente, maing hapon nimo ma'am. Ug sa imuhang mga kauban din na sa Middle East. Thank you kayo sa always nga pagtabang sa ato ang gitawag og programa. Okay, Sir Wilfredo Necesario, may hapon nimo sir og sa imuhang pamilya. Sir Kokoy Mix, kanang Orthodox Sir RJ matawag sad og nagsulpot. Sir, isa ni si Ak sa iglesia. Ay, dili sir. Dili. Mao gyud na sila, ang atong tawag na sila is schismatic church. Nga naman kay nag-employ man sila schism. Ang buti pasabot wala nila dawata ang otoridad Santo Papa. Unya kana magong Eastern Orthodox churches, uban na wala sila for first 1,000 years sa wala pa tong 1054 nga pagbulag banggod nila, walay Eastern Catholic, wala pa Western Catholic, wala. Isa lang ka Katolikong simbahan before 1,000 years. Pero sa diyang nibulag sila, buwan na nay Eastern o Western. Na ay Eastern Orthodox Church, na apoy Western Orthodox Church. Ang Eastern Orthodox Church mo nang ginailan nato nga Greek Orthodox. Ang Western Orthodox mo nang gitawag og Romano Katoliko. After na sa 10th century. Pero before 10th century, isa lang ka Katoliko, sir. Nya uban na sila. Manang di sila matawag nga sulpot kay kauban ginato na sila. Kana mga simbahan. Okay, Sir Bay TV, mayong hapon sab nimo sir. Pwede nimo ma-explain kung unsa gipasabot sa Isaias 13:7 kay giangkon man pud ni sa INC. Daghang salamat Sir RJ. Isaias o Zacarias? Sir, ikaw na sir kay murag og Zacarias na katong giingon nila nga katulong bahin. Tanaw na kuha og tawag ining mao ba na 13:7. Okay, tanaw na to ha. Okay, og mga luya sila, bation nilang hilabihang kasakit sa mas batio sa babaeng nagbati. Magtinan-away sila nga pulos na lisang og mga lipagkong ang ilang naong. Moabot gayud ang adlaw sa Ginoo pintas inubanan sa hilabihang kapungot. Aron paggunob sa kalibutan og paglaglabas. Siguro na sa Zacarias siguro na sir. Zacarias 13:7 katong naitulog kabahin. Ang isa din na giules kalayo. Nag-refer na sa eschatology sir, kanang giingon din na sa Isaias, sa Zacarias 13:7. Way kalabutan din ng Pilipinas kanang giingon ikatulong bahin. Way kalabutan din na sir. Nga naman kay ang presentation ni Propeta Zacarias anang nga panahon is eschatological. Dili siya tawag anang geographical, dili siya prophecy, dili eschatological ang iyang presentation din na sir. Mayong hapon nimo sir usa ng mga taga-Lipa City, Batangas. Okay, kanang Orthodox mo gyud ng atong separated. Mo na tinuod nato nga mga igsuon nga naa sa gawas. Mo na mga gingon natong igsuon nga naa sa gawas. Pero kanang mga Protestante dili nato sila mga igsuon kay mga sulpot gyud sila. Mo gyud Sir Bay TV mo na. Mo to kung tubag sir. Ang presentation sa Zacarias 13:7 eschatological, buti pasabot nagapunting sa laing kinabuhi. Wala nagapunting sa presenteng kalibutan or sa umaabot nga kalibutan, dili. Nagapunting na sa laing kinabuhi, buti pasabot dili anang kalibutan na. So way labot din ng Pilipinas og kanang ilang claim. Muna gingon na claiming and proving are two different things. Sayo nang kayong pag-angkon pero lisod kaayo ang gitawag og pagpamatuod. So mao na kusog sila mo angkon nya bisag pagpamatuod bisag kausa. Wa gyud sila katunong anang ilahang tawag ining pagpamatuod. So mao na. Okay, so karon ay katong sa wala pa nagkakuan ha, katong sa wala pa naka i-follow ninyo ang ato ang mga page RJ Horolan sa Second TV Apollo Argumento ug usab sa ato ang mga isa ka page po nato Kuya Apologist TV ang page nato Facebook page ug sa ato ang mga channels dali Catholic Apologist International Official ang atong RJ sa Second TV ug usab ang atong Kuya Apologist TV. Unya sa manawagan ko sa mga kigsuon na gustong motabang mo suporta nining ato ang gitawag og programa, pwede ninyong ihatag ang inyong or ipadala ang inyong tabang pinagi sa ato ang mga account numbers nga nakaron din sa inyong gitawag og mga screens. GCash account number nato ug ato ang mga bank account numbers. So daghan kayong salamat kay until now nang ginahanglan gyud kaayo mi sa inyong gitawag og tabang. Nya pwede mi ninyong i-message sa ato ang Facebook page kung via remittance ang inyong pagpadala. Again, daghan kaayong tawag ining salamat. Nakapsa na po ko sa tawag ining panahon. Pwede nimo ma-explain ang naa sa Revelation 17. Sige sir, ato anang tawag anang ipadayon onya Sir Kokoy Mix. Explain ko ng Revelation chapter 17 verse 13 to 16.
Sir Wilfredo Necesaryo, mangutana ko sa sulpot o sa asagikan og kinsa nag-compile mo og yun. Di na sa katubag ana sir. Sir Anthony Pabayo, may hapon nimo sir. Asa lang ko sir kung tinuod ba na kung muluhod ta sa rebulto kay nagsamba daw na daw. Di na tinuod. Kano man kay ang pagsimba man gud, kuan man gud siya. Ang ato ang magong action, dili na to ma-distinguish o dili na to ma-distinct ang adoration, veneration o tawag ining special veneration sa ato ang outward action dili. O nga naman kay siyempre ang atong lawas dili magud analysis nga ato ang ma-distinguish ang mga butang nga gusto natong ipaila. So, ma-distinguish na nato ang atong pagtuo Sir Anthony sa dihang magsimba na ta sa mga pulong nga ato ang gilitok. Diha na nato ma-distinguish kung pagsimba ba na isip Dios o pagsimba ba na isip santos. Kay ang term man gud nga pagsimba, general term man gud na Sir Anthony nga nagpasabot man gud na nga nag-refer sa tulo ka classification sa pagsimba, ang adoration, veneration o special veneration. Adoration, St. Matthew chapter 6 verse 9, pagsimba lamang sa Dios. Tawag in special veneration, paghatag o pagsimba dito sa mahal nga Birheng Maria lang. Ngunang St. Luke chapter 1 verse 28. Pagkahuman kining veneration refer na dito para sa mga santos, Daniel chapter 2 verse 46. Pero sa ato ang tawag ng action, di nato na pwedeng ma-distinguish. Diyan na sa pagditok man bisa pag magluhod ta ato bangon sige tawo og larawan, wa nagpasabot nga larawan ang atong giampuan ngano man kaysa ato ang paglitok sa pagampo dili larawan ang atong gisimba or giampuan. Mabuto mingon tag Santa Maria igampo mo kami. Di kita mingon nga dibulto ni Santa Maria iampo mi. Oh. Ikaduha, pray ba nga wala to giampo ang dibulto? Wala to ampo Santa Maria kanang mingon tag Santa Maria iampo mo kami or igampo mo kami. Nagpasabot nga nangayo tag tabang. Kung niingon pa unta tag ampuan ka na mo, simbahon ka na mo ka na, delikado na. O di na mo ipagtuo o pagtulunan sa ato ang simbahang Katolika. So kanang pagluhod wa nagpasabot adoration na. Kanang paghapa ato ba nga sa larawan wa nagpasabot nga adoration na. Ang adoration, veneration o special veneration ato ang ma-distinguish sa mga pulo nga atong ginalitok diya sa atong pag-ampo o diya sa atong pagsimba. So mo na kung tubag Sir Anthony Pabayo. Okay, may hapon nimo Sir, Iron Lead TV. Okay, hapit na jud ang Sabado Sir, excited nako. Dako tabang ni nako Sir, wala pa lagi ma-appeal sa imo. Mao ba Sir? Ikuan daw palihog Sir ang imuhang account Sir B. Timpa, ang account nimo sa Facebook Sir, kay gusto nako ma-add ka sa Facebook. Palihog daw ko Sir. Iron Lead. Actually namang gyud nagasend sa kuha kon wa kabalo og kuan ba to. Palihog daw ko Sir, i-kuan si Jesus Sir, i-kuan i-message ni Sir kini nga link. I-message palihog. May gani Sir kay tawag anang ni kuan ka Sir ni kuan ka ni comment ka. Kana Sir i-click na Sir pagka man i-message sa atong inbox Sir kay para ma-replyan ka Sir. Sir Iron Lead. Okay. So ato ang gisugdan ng atong programa sa pag-ampo at paging tapuson pinaagi sa gitawag og pag-ampo sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria giparamkon nga walay sala igampo mo kami nga bidangop kanimo ug ang tanang mga wala bidangop kanimo ilabi na ang mga mason among itugyan nga na kanimo. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, no problem Sir Anthony. Always tang maningkamot sa pagtubag sa gitawag og pangutana kung tawag ining naay mga pangutana nga ipadangat din ni sa atua. Okay, gikan na lamang sa kintabuk-ang prayer sa TV Apologia punta argumento ang gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International sa mga kaubanan sa LCA. Gusto ng mga Katoliko nagsubaybay, nagtabang ug nagsuporta nining maong programa kini yung ubos nga alagad sa pagtong Katoliko Sir RJ Seno. Temporaryong manamilit kaninyo og unya balik na pud taon yang alas 6 sa sayong kagabion para sa atong Tagalog programa. Kumingon Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. May hapon ngayon tanan ug Ave Maria, Viva Cristo Rey.